Buntag guys, nagandam na kay mo balik na pod mig kuan Cebu. Uli na pod mig Cebu guys. Ha? Cebu guys. Takita na po ta sunod. Salamat sa boarding house nang. Namiyara bahig daagi mo ang katri kay rang luaga. Takita na pata Cebu guys. Pamahaw nang. Sa cellphone na cellphone na bilin. Aw na. Salamat sa pamahaw nong. Sabay nabili na si Danan. Ba't di nakakausap di ha? Hindi na ko na makausap nang. Ato lagi dito sa bahay laag. Kuhon, nato na pag bahay panggilaag aron makatumog Cebu. Naka-ready na mi guys kay biyahe na pud mi padung Cebu. Dari may laman ang namahaw. Dari na po ko dari kuan. Bye. Sandam na gamong kuan guys bag. Yun dyan nag-CR pa. Sila na dari kuan kusina. Morning yan. Si Junjun. Kurang langaw dito. Kontrahan man ko. Ano sa diri? Junjun na isa kong kontrahan. Sino na mo palaban itong nanay oy? May banda mo kanas. Guys. Aliana. Bye-bye day. Balikan ka lang naman. Ngayon tapos mama Gigi ni mo day. Bye. Sus. Nansa na yung mga ikain day? Gatas o biskuit. Maban kag Cebu. Ay, Jolly, hindi ko dito. Mare mo magsaba-saba rin, naglakaw, saba-saba lang yapon. Ikaw na may sabaan. Jolly. Kuno naman Jolly. Sabaan ka Jo. Kamu ka ni wala gyud mo lain bay pag hilom-hilom. Ay mo sige, rasa lang. Jaw-jaw. Bala mo kan biyan ka normal, abala ka normal, kamo ya normal. Wah, gimbuan ko man lang. Nasa na mong bagten. Kadadlaw na batin ni ana. Di Marsa, hinay nga na ba hinay. Sakit dyan. Hinay lagi nga na ba yan na. Nga na kada buntag. Okay, bye-bye te. Wala pa kay. Buwan na po, kami nga wala po ni. Kagubot na po guys, kay manguli na. Pag-abot, kagubot, pag-uli, kagubot naman sige hapon. Mingawan na po kong nanay. Niyaw na po. At tukos bay, magsige na po imagine dani. Ha? Hindi manay. Think pa naging mo ang white, tangarang white, ito mura kuno kong manabako ay. Nay, nagang white, mura kuno kong manabako ay. Dahil yung comment. Nangita ko na Nike. Ular ka na ba? Ako lang mag-inform. Sige, kumpate! Buwang. Parang maganda niyo yung views. Buwang tuwa na. Eh, dahil. Uli na po ni. Laban na siya ng sakit niya. Doon naglakilak ha. Doon naglakilak. Bakit rin ako kasi kang kilak. Ano para may dayo? Wala dito pa may dayo. Hindi ako magdani. Kating sakit. Bikas. Nahilot na niwa pa. Hindi lagi siguro na piyang prasa ko. Baka ito nag-gym ko na naipitan ko. Bidugay kinawa. Pila ka buwan. Duga naman eh. Di, connection siguro siyang sakit. Basin ko. Di, sa man eh. May kabuntang ina na na ba? Yan ay rotation din mo pag ginamon ni Condri Joy. Nabikil pag...
O nga niya, naman nagkabuntag yun. Ikabuntag ba yan? Ano di Jun guys? Sabi din na nagpapanood. Kami nag-istorya din, napilapin din rin. Hindi ko nagtatawa. Kami nanay din yun. Yung napilapin pa din yung wala Sa dito asa nagtatawa. sa asa lang napitan na isaksak na grabe din naga. Manunuway sila nakatawa kayo manunuway. Sige. Hindi mo ita. Manunuway na. Yan naman kay hatod mo kay kami na po manguli ni man. Mawala ka na nai, sabak kay Kadre. Nabaan ng ating maray ka dito. Milong. Kagan ka niya din. Kuray na. Guro pero si May. Bisa kalang ako. Guys, nakamibo na po mi kay grabe. Mga pwede mo sa mga Anda, bye-bye. Bye-bye. online. Batajis na naipirmi panda ha. Siguro kay di man sila mga Ano si Tatay Rico? Mas gawas man, buwang mo na. Mas gawas. Siyang country yung kampo. Si Tatay magira di gid ma. Ikati. Uy, di ba dami kada ba balaan ba sa kanang Da namin nagtago pag bagyo. Balaan eh. Oh, balaan. Da namin sila. Ano? Nay, di mga pang bisita yung balaan niya akong pahali underground. Ang kananay na doon, ang kanana. Ipapintas na ni. Kuhaan ko plato. Ayun pag istorya o. Ay, masig tago ra ko na di mo nila doon na. Sila na Tawo sa ikaw rin dagkan na. Mao na lang. Tabang dul. Ang Ginoo doon na kayo natong tabang. Ang salig sa Ginoo. Si Lord ang atong mangluluwas. Iukot sabi. Da, nasuguan pa yun noon. Kaya napihugtang dito. Kanira ko to. Ibaliktos ba? Di na mamikot, di na matakta. Mali the cellphone na. Kasi nabot mo na silang duha kay 1983 man na sila parehas. Ito sila. Oo, 83. Sila naman na magkaedad. Magwang lang mas Julik buwan. September, October mas Julik, September mas Junjun. Babaron mo ganito. Inja, si Junjun pag si Ali mo ay parehas sa birthday. September 23. Kuhaan ko ha, gato naggrabe. Kanang tumoy diraha. Bye. Salamat Aliana. I love you yan. Sige, di mo makap din ha. Hindi ba ako pa. Hindi kaya ko mau mag-edit kay. Dyan ang balik-balikag na yung mga bad words. Ipakuha ni Aliana na yun. Dyan mo, tangay may ba? Ako ano ba ito, tinday? Oh, ginoo ko. Nakagobot na pagsukod, guys. Ginamos nay? Kana lami ana uy. Gini siyang ginamos. Bisa mo lang ginawa sa karapong ito. Ngano mo rin ka kaspikas? Karo pa magipakita kitanugan ni Nanay. Ginamos. Malangan lagi tayo kung tag sanso tagkuan kay wala sanso kay malangan. Kisinalangan. Ingan pag alas 2. Ikaw ra man kay namungka ko mga ito kahoy. Dala ka kahoy. Hoy, dito ka hoy. Dito rin sa kawas. Buwak to. Negosyo to. Ako'y mo bitbit unja na ako'y 5%. Pagbalik sa kalibo. Di nga na pasirik. Tawo dito kay basig manglarga na sila kay hatod. Uy, imong charger ma. Ano pinakamahal din nga to? Charger. Dapat jud dito ka tong ijahan dahon mo ra. Ikaw may nag-ipon? Yellow green nga na ba? Di puro green. Do man na klase? Nangadto kay na sining. Yellow green no na. Nangadto kay na sining ta. Diyan magipaputol. Saan ba ka dapat? Ibang kuanin jo kay mahalin din na Yung yung mga bata. Hoy! Nangatog pa sila diya siguro. Net kining bag si ate bay kay murag mountain climber ba oh? Bitaw! Kuto ay katawi ay nindot paging bag si ate. Oh? Oh. Di ba maayo ng balibaran ng taga-andag kasi. Mukha sa kortina, mga kod lang, ipatay kay sayang mo yung tila. Dino gud sila kurtina tila. Portid ba, lagi ka na sa kayo kay. Kumutro sa rihan pod. Oo, hindi siyempre yun. Habang mo lang sarihan, rabi hadad to.
Apa kalian na rin to? Kasi matangsak dyan, te. Ha? Matangsak dyan, magatang rata dito. Siko na naman baklay ta. Maglakaw, may sabaan ka. Look, kami kunidugay ikaw, napay kahoy dito nagandam sa gawasaw sa Dugay sulok-lukon ka niyo. yung manahid ako kay dali ra mo ko makabitbit. Nagdala niya tuway. Magkano na si ate? Gani ko din sila nga naghanap. Kumagatag kay papayag nila mo. Largatang mo ilis. Baka nasa diri. Kay grado ba yung mahimong sa kas. Magbagod yun na siya. Dagang kayo Madidin, pagkapin mo biyahe, madidin ha. Pang pariner mo na yung bag niya ate. Pang pariner. Bye. Birthday, advance happy birthday. Ito si Bulag ha. Hala, happy day birthday din. January, ano pong birthday? Mura mo naman si ate. Marag mo trini bag pagkasundalo. Dako kay bag. Pagatuan mo tanan sa Cebu. Kuan din. Uy, bro, pangalituan silang tanan kod. Of course! Why not? Tay man di matuloy sa live. Sweet ikaw ha. Pe- Bye-bye sa mga baby. Gihan ka din mo. Bye-bye tayo mo. Bye-bye. Advance happy birthday. Advance happy New Year. Joel, sunod ikaw yung paganda. Magmanok Joel. Ato na mi. Bye-bye. Bye-bye, te. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, tanan. Bye-bye, te. Bye-bye. Ambing mo. Bye-bye, Lixian. Ngunong dog ang angel nga mo street way klase nga simba ko na ko ano medyo sila na. Babay tay. Ito na mi tay. Oh. Gaya ko, sige nga babay, sige babay, hindi mahi. Tay, tay, mukti ka kayo. Para dito matigulang. May problema, pero dagang gilok ng problema. Balik ko naman pohon. Of course. Sige yan, hindi mo gani sila magbalik-balik ko man baton kamay. Hapit na. La, hapit na ko no nay. Galing baji na na. Bagod gino siya, naghanong karga. Dito na ah. Naganapit kita sa te. Mura man kag kwanti. Sa ba ko gira. Sunod te, madana ng kartilya te. Wala ko na musaba ko gira. Pati na kasigbala ba, hindi nyo na mag-juro. Ali. Sige, gisapot na laki na dugay na tatana oy. Halag driver na itak na. Hoy, daga ng metro, sa alam sig papay, sig balik-balik. Ayaw ka mabalik ang kumidyoto. Bumalik ko sa kumidyoto, sige papay. Panti. Tara ko. Silak ka na sa ate sa una kay sumugon mamapikon. Jawa na. Puro naman ta. Tara na. Babayan. Pagkaping bahay mo, madidin ha. I love you. Nari na me. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Nanggiatang na sila dito. Bye-bye, ini yung tanan. No, mabalik na po, magbabay na po. Di na patamular ka. Ato na mi guys, just pere ka Mga people. Madlang people. Bye-bye ninyong tanan. Bye-bye, ini yung tanan. Salamat din ka dula ning iri kay among driver. Guys, na miss ko guys ban. Adong kagbilaran. A few moments later. Adong na may musaka. Ato sa ate. Nauna na.
Seted nakaadyo mo. Abot og uslob. Nida pa isa nakayelo. Seted na pisa kaadyo mo abot og dalagit. Guys, na nakuan guys. Barko pa dong namin mo sakay. Miss Juan guys, bus. Napunan mi kaya barko daw kayo ning abot. Alas 3 na mi nakasakay sa barko. Diya karon mag-alas 5 na. Nagabian na mi, ngit-ngit na kagagyan. Ano na dito, nagpakuan na si mama, nagpailaw na si mama sa jahang kuan star. Ngit-ngit. Mahuli na ang mga limbarok. Ang mga limbarok na mahuli na. May dyan tricycle lagi tambunan. Siyempre, baka mapanutha. Narado na daw sila. Ajo! Palito bitsin! Pangit! Kuno. O kuno abtik si mama nakatubag. Ajo! Dalang kalabaw? Kam kalabaw? Kalabaw mata. Tim ko kalabaw? Ay, Mingkoy! Mingkoy! Alas 3 na. Mingkoy! Mingkoy! Uy, Mingkoy! nagmamas Mingkoy! Mingkoy. Mingkoy! Nanaman ko.